sa kasing-kasing ug kalag dinhi ka namo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor sa tuninyo. Daghang salamat, O Santo Niño, way sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Daghang salamat, O Santo Niño, way sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Santo Niño, salamat, Jesus. Matag adlaw, matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo ug sa gugma mong walay kinutuban. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuyan ko. Akong ipatayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay.
kanunay, ikaw among dalang panan. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyugan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug kamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Sa among panaw ning kalibutan, puno kini sa kasalanan. Kami kanimo nangamuyo, nga saging harian mo kami mamauli. Sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan, kaming tanan kanimo nagmasaligon. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyugan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug kamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban, karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihikaw ang langit mo,
maghinulsol, magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo, kinabuhi ug kala. Ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluoy-intan, panalipdi kami, Jesus, kinabuhi namo nga masalaybon. Santo Niño, pasayloa, luwasa ako. O Santo Niño, pasayloa, luwasa ako. Ako'y iyong Panginoon, tanging sa'yo, mahal na poon. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
panahon. Ikaw ang akong dalambanan, sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay. O Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan, sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay. O Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo
laom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidaig ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako busa karon, ania ako aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidaig ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkambingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Isubay ko likog hiwi nga dalan, ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan, kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahandinggi kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbako, ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamahal.
Walay sukod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa iliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pa man usato ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pa man usanto ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Santo Niño, kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinghiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan.
kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyo Santo Niño sa sugbong, aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipti kining imong katahan sa tanang katalagman. Senyor Santo Niño, Senyor Santo Niño. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o batang Jesus, Dios o Haring balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. Balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko,
Dios nun mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nga gipaambit mo kanamo, O Jesus. Isangyaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo
Nagpasalamat kami o milagroso nga Santo Niño sa kinabuhi ug mga grasya sa gugma kasaalang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygo na ngalan mo, Santo Niño, tuburan sa kayo, daghang salamat, o Santo Niño, way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari akong Diyos, ang kinabuhi ko, Santo Niño, salamat Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalang panan, Santo Niño, kami imong kaluy-an, o higala sa kabataan, panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo, simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño, daghang salamat, o Santo Niño, way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari akong Diyos, ang
Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay hinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, o Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipatayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko dalangbanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay kinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Itugian ko kanimo ang tanan, kay ikaw ang Diyos kamatuoran. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Pagkadalaygon mo gayod, higugmaon ko ikaw, O akong Diyos. Kidala ikaw dinhi ka namo, gipaila nga batang palaan, kamayng larawan apan kahibulungan sa kahangturan, ikaw among yukbuan. Sa kawahaton imo kaming giampingan, sa kasakit imong gialimahan. Ikaw ang bugtong nga manlayan
kanunay ikaw among dalang panan. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugba kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamo nga kanimo matuohon. Sa among panaw ning kalibutan, puno kini sa kasalanan. Kami kanimo nangamuyo nga saging harian mo kami mamauli. Sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan, kaming tanan kanimo nagmasaligon. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamo nga kanimo matuohon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihikaw ang langit no
sa gugma ug pagtuo. Kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran ug kinabuhi, tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluy in taon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako, maghinulsol magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala, ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluy intan, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako. O Santo Niño, pasayloa luwasa ako. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios.
Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Isubay ko likog iwi nga dalan, ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan, kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Ang kahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sugod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa iliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman o Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanad ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman o Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanad ko kining tanan nganha kanimo. Ihanad ko kining tanan nganha kanimo. Santo Niño, kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinghiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa subo
asa na lang kami kung dili ikaw kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño, sa subo nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka sa putli nimong gugma nga panitingnan hangtod sa kahangturan. Kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño, sa sugbo aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipdi kining imong katawhan sa tanang katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahom sudungon sa imong larawan, o batang Jesus, Dios o Haring balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus,
katuuran o kinabuhi. Dungganing awit gihalat ko kanimo, hulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Nagadayig nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata na masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nga gipaambit mo kanamo, O Jesus.
Pagasundon ko ang mga buhat mo, matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagapasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygo na ngalan mo, Santo Niño, tuburan sa kayo. Daghang salamat, O Santo Niño, way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Sa kalisganan, ikaw dalang panan. Santo Niño, kami imong kaluy-an, o higala sa kabataan. Panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat, O Santo Niño, way sugod ang gugma mo.
Salamat, Jesus. Matag adlaw, matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay, ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talampanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay hinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, o Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kong kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipadayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko talampanan sa kanunay. Salamat
nga manlalaban sa kanunay, ikaw among dalang panan. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Sa among panaw ning kalibutan, puno kini sa kasalanan. Kami kanimo nangamuyo, nga saging harian mo kami mamauli. Sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan, kaming tanan kanimo nagmasaligon. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban, karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihip
Pasaylua, luwasa ako, maghinulsul, magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo, kinabuhi ug kala. Ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluintan, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasaylua, luwasa ako. O Santo Niño, pasaylua, luwasa ako. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo
sabay ko likog iwi nga dalan. Ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan. Kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding gikauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sugod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa giliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Santo ninyo kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinhiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahaw-ang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao, nga tanan
asa na lang kami. Kung dili ikaw kinsay among sangpiton sa panahon sa kahaw-ang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka. Sa putli nimong gugma nga panig-ingnan hangtod sa kahangturan, kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño sa Sugbo, aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipti kining imong katawhan sa tanang katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus,
kanimo ko gisaligan tanan. Tunggaling awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagaulat sa Dios non mong kaluoy. Kay ikaw manang tuburan nga matuod sa paghigugma, ikaw manang dalan kamatuuran ug kinabuhi. Dunggaling awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga
Dala ka namo sa amahan, pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nagipaambit mo kanamo, O Jesus. Isang yaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagpasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang ka namo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygon na ngalan mo. Santo Niño, tuburan sa kayo, daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Sa kalasdanan, ikaw dalampanan. Santo Niño, kami imong kaluy-an. O higala sa kabataan, panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka,
Salamat, Jesus. Matag adlaw, matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay, ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayong
Nakita mo ang panghitabo sa katilingban karon daghan ang makasasala naglakaw sa hiwig nga dalan naghari ang pagdumot kahakog ug bisyo o senyor tabangi kami ayaw ihikaw ang langit mong pasaylo ligunon mo sa gugma o pagtuo kay ikaw man ang dahalan kamatuuran o kinabuhi tultuli kami nga to sa amahan o Santo Niño Senyor Santo Niño kaluy in taon panalipdi kami Jesus kinabuhi namo nga masalaipon Santo Niño pasaylo aluwasa ako maghinulsul magbag-o na ako karon itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala ang kabubuton muna ang maghari Ginoo simbahon ko ang ngalan mo o Santo Niño Señor Santo Niño kaluin taon panalipdi kami Jesus kinabuhi namo nga masalaipon Santo Niño pasaylo aluwasa ako o Santo Niño pasaylo aluwasa ako buhay ko'y sa'yo iaalay lahat ay sa'yo ibibigay sa piling mo ako'y magbabalik sa yakap mo ako'y nananabik dinggin mo itong panalangin
panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kag nako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo
Isubay ko likog iwi nga dalan, ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan, kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sukod na kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa kiliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Santo Niño, kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinhiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tawo nga tanan. Ginasimba na sa bata
sa subot nang lupod kami sa kamahalan mo ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka sa putli ni mong gugma nga panitingnan hangtod sa kahangturan. Kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Señor, santo ninyo sa sugbon, aga ka kami sa mga bukton mo ug panalipdi kining imong katawahan sa tanang katalagman. Señor, santo ninyo. Señor, santo ninyo. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. Balaang Jesus, kahanimo ko gisaligan tanan. Tunggaling awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko
tuuran o kinabuhi. Dungganing awit gihalad ko kanimo, hulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios nun mong kaluoy. Nagadayeg nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios nun mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi kanamo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nagipaambit mo kanamo, O Jesus.
Pagasundon ko ang mga buhat mo, matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagpasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygon na ngalan mo, Santo Niño, tuburan sa kayo. Daghang salamat, O Santo Niño, way sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalang panan. Santo Niño, kami imong kaluy-an. O higala sa kabataan, panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat, O Santo Niño, way sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko.
gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talampanan sa kanuna.
king harian mo kami mamauli sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan. Kaming tanan kanimo nagmasaligo. Santo Niño, batang nga balaan, pamatia king habubong awit nga dinuyokan sa huni sa pagdayeg. Lukpak kami sa imong kadait, Santo Niño, hari o kamhanan, simbahon og ilhon nga halandon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihikaw ang langit nung pasaylo. Ligunon mo sa gugma o pagtuo, kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran o kinabuhi. Tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Senyor Santo Niño, kaluy intaon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasayloa, luwasa ako, maghinulsol, magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo, kinabuhi ug kala, ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo,
sa'yo, mahal na poon. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y akayin mo sa landas. Babalik
kapakyasan ug pagsulay. O Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran. Ani ako sa imong atubangan, nangamuyo ug ikaw gipasalamatan. Ug sa tanan niya panahon, kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran. Ani ako sa imong atubangan, nangamuyo ug ikaw gipasalamatan. Ug sa tanang niya panahon, kanunay kong adoraon. Ang gugma mo, kaluwasan ko, nga gihatag mo, pagkampingan ko. Ang gugma mo, kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay. O Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O
Amo kinabuhi ko. Isubay ko likog iwi nga dalan, ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan, kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sugod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa iliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman usanto ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman usanto ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Santo ninyo kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinghiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, sa inyo santo ninyo sa subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo,
asa na lang kami. Kung dili ikaw kinsay among sangpiton sa panahon sa kahaw-ang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka. Sa putli nimong gugma nga paniingnan hangtod sa kahangturan. Kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño sa Subo, aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipdi kining imong katahan sa tanang katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahong sudungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus,
tuuran o kinabuhi. Dungganing awit gihalat ko kanimo, hulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayik nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Nagadayik nagasimba nangamuyo, nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata na masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nga gipaambit mo kanamo, O Jesus.
Pagasundon ko ang mga buhat mo, matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagapasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang ka namo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygo na ngalan mo, Santo Niño, tuburan sa kayo. Daghang salamat, O Santo Niño, way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalang panan. Santo Niño, kami imong kaluy-an, o higala sa kabataan. Panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi ka namo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat, O Santo Niño, way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko.
kinabuhi pulong mo pagapuyan ko akong ipatayag sa kalibutan ikaw ang Diyos paglaom sa katauhan o Senyor Santo Niño higala ko dalangbanan sa kanunay salamat sa kaayo mo ug sa gugma mong walay kinutuban himayaon ka himayaon ka himayaon ka sa akong kasing-kasing pagadaygon ka o Senyor Santo Niño yupuan kong pagkahari mo ug simbahon kong pagkabalaan mo o Jesucristo itugian ko kanimo ang tanan kay ikaw ang Diyos kamatuoran himayaon ka himayaon ka himayaon ka sa akong kasing-kasing pagadaygon ka o Senyor Santo Niño yupuan kong pagkahari mo ug simbahon kong pagkabalaan mo o Jesucristo pagkadalaygon mo gayod higugmaon ko ikaw o akong Diyos Kidala ikaw dinhi ka namo gipaila nga batang palaan kamayng larawan apan kahibulungan sa kahangturan ikaw among yukbuan sa kawahaton imo kaming giampingan sa kasakit imong gialimahan ikaw ang bugtong nga manlalaban sa kanunay ikaw among dalang panan Santo Niño bata nga balaan pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig lugpa kami sa imong kada
Santo Niño, batang nabalaan, kamati aking habubong awit nga dinuyokan sa huni sa pagdayeg. Lukpak kami sa imong kadait, Santo Niño, hari o kamhanan, simbahon og ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban, karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihikaw ang langit nung pasaylo. Lig-unon mo sa gugma ug pagtuo, kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran ug kinabuhi. Tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Senyor Santo Niño, kaluy intawon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako, maghinulsol magbag-o na ako karon, itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala, ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo. O Santo Niño, Senyor Santo Niño,
say luwasa ako. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidaig ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidaig ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios.
ko likog iwi nga dalan. Ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan. Kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding gikauban, dili ko mahimo sila biyaan. Ang kaayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sugod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa giliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Santo ninyo kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinhiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyo Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tawo nga tanan.
kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyo Santo Niño sa sugbong, aga ka kami sa mga button mo ug panalipdi kining imong katahan sa tanang katalagman. Senyor Santo Niño, Senyor Santo Niño. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nagamuyong nga mapaup sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaup sa nung nagaulan sa Dios non mong kaluoy. Kay ikaw manang tuburan nga matuod sa paghigugma, ikaw manang dalan ka matuuran ug kinabuhi. Dungganing awit gihalad ko kanimo,
Dios nun mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nagipaambit mo kanamo, O Jesus. Isangyaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo
Nagpasalamat kami o milagroso nga Santo Niño sa kinabuhi ug mga grasya sa gugma nga sa alang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygon na ngalan mo. Santo Niño, tuburan sa kayo, daghang salamat, o Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalampanan. Santo Niño, kami imong kaluy-an. O higala sa kabataan, panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat, o Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Daghang salamat, o Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Santo Niño, salamat Jesus.
Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay hinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, o Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipatayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko dalang banan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay kinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Itugian ko kanimo ang tanan, kay ikaw ang Diyos kamatuoran. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Pagkadalaygon mo gayod, higugmaon ko ikaw, O akong Diyos. Kidala ikaw dinhi ka namo, gipaila nga batang palaan, kamayng larawan apan kahibulungan sa kahangturan. Ikaw among yukbuan sa kawahaton, imo kaming giampingan sa kasakit, imong gialimahan. Ikaw ang bugtong nga manlalaban sa
kanunay ikaw among dalang panan. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyugan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kapaluloy-on, kanamong nga kanimo matuon. Sa among panaw ning kalibutan, puno kini sa kasalanan. Kami kanimo nangamuyo, nga saging harian mo kami mamauli. Sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan, kaming tanan kanimo nagmasaligon. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyugan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihikaw ang langit no
sa gugma ug pagtuo. Kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran ug kinabuhi, tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluy in taon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaypon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako, maghinulsol magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala, ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo. O Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluyin taon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaypon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako. O Santo Niño, pasayloa luwasa ako. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o santo ninyo, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kag nako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkambingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios.
Idaig ug ipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran. Ania ako sa imo atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan. Ug sa tanang nga panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Isubay ko likog iwi nga dalan. Ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan. Kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahanding kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausap na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sukod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa kiliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman o Santo Niño. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha
himayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinghiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan. Ginasimba na sa bata ka pa, gihalaran kag mga gasa. Nganong imong kaugalingon, kini imong gitugyan sa mong kasalanan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan. Nagpadayag ka sa putli nimong gugma, nga pamitingnan hangtod sa kahangturan. Kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño sa Subo, aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipdi kining imong katahan sa tanan katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan
nga masulubon sama sa bato balani nakabig mo ang dughan sa katawhan Santo Niño kaluy ako O balaang Jesus kahanimo ko isaligan tanan dungganing awit gihalad ko kanimo pulong ug huni tuaw ning dughan ko nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapaub sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy pagkadaghan sa kabalaka pagkabugat sa tanlag kong dala pagkalaot ka nako dakong makasasala ihinaut pa unta inabagan sa imong way kinutubang grasya ipadangat ang pasaylo umakaambit sa imong himaya Santo Niño kaluy ako balaang Jesus kahanimo ko gisaligan tanan dungganing awit gihalad ko kanimo pulong ug huni tuaw ning dughan ko nga nagadayeg nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagaulat sa Dios non mong kaluoy kay ikaw manang tuburan nga matuod sa paghigugma ikaw manang dalan kamatuuran ug kinabuhi dungganing awit gihalad ko kanimo pulong ug huni tuaw ning dughan ko nga nagadayeg nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy nagadayeg nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy
Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka namo sa amahan. Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nagipaambit mo ka namo, O Jesus. Isangyaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo ka namo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo ka namo, O Jesus. Nagpasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma gasaalang ka namo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagada
kasing-kasing ug kalag dinhi ka namo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Santo Niño, salamat, Jesus. Matag adlaw, matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay, ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay hinutuban. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipatayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay.
nga manlalaban sa kanunay, ikaw among dalang panan. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kapaluloy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Sa among panaw ning kalibutan, puno kini sa kasalanan. Kami kanimo nangamuyo, nga saging harian mo kami mamauli. Sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan, kaming tanan kanimo nagmasaligon. Santo Niño, bata nga balaan, pamatia king habobong awit nga dinuyogan sa huni sa pagdaig. Lugpa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari ug gamhanan, simbahon ug ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on, kanamong nga kanimo matuohon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan, naghari ang pagdumot, kahakog og bisyo. O Senyor, tabangi kami, ayaw ihip
pasayloa luwasa ako maghinulsol magbag-o na ako karon itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala ang kabubuton muna ang maghari Ginoo simbahon ko ang ngalan mo o Santo Niño Señor Santo Niño kaluintan panalipdi kami Jesus kinabuhi namo nga masalaybon Santo Niño pasayloa luwasa ako O Santo Niño pasayloa luwasa ako sa'yo, mahal na poon. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
Sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalangbanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapagyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios.
ko likog iwi nga dalan. Ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan. Kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahandinggi kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Pagkahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sugod nga kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa giliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman usanto ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanad ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon paman usanto ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanad ko kining tanan nganha kanimo. Ihalad ko kining tanan nganha kanimo. Santo ninyo kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinhiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño sa subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan.
sa mong kasalanan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahaw-ang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño, sa Subo nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka. Sa putli nimong gugma nga paniinang hangtod sa kahangturan, kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño, sa Subo aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipdi kining imong katahan sa tanang katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahom sudungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahula sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño,
Kaluy ako. Oho bala ang Jesus, kahanimo ko gisaligan tanan. Tunggaling awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagaulat sa Dios non mong kaluoy. Kay ikaw manang tuburan nga matuod sa paghigugma, ikaw manang dalan kamatuuran ug kinabuhi. Dungganing awit gihalad ko kanimo, hulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata
Pagasimbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nga gipaambit mo kanamo, O Jesus. Isangyaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, o gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagpasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygon na ngalan mo. Santo Niño, tuburan sa kayo, daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalang panan. Santo Niño, kami imong kaluy-an, o higala sa kabataan. Panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño.
Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo. Ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat Jesus. Santo Niño, salamat Jesus. Matag adlaw, matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay, ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo, ug sa gugma mong walay kinutuban. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Hibuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipadayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay.
kami mamauli sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan. Kaming tanan kanimo nagmasaligo. Santo Niño, batang nga balaan, kamati aking habubong awit nga dinuyokan sa huni sa pagdayeg. Lupa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari o kamhanan, simbahon o ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluyon. Kanamong nga kanimo matuon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan. Naghari ang pagdumot, kahakog ug bisyo. O Senyor, tabangi kami. Ayaw ihikaw ang langit nung pasaylo. Ligunon mo sa gugma o pagtuo. Kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran o kinabuhi. Tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Senyor Santo Niño, kaluy intaon, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo nga masalaipon. Santo Niño, pasaylo aluwasa ako, maghinulsol magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo, kinabuhi ug kala. Ang kabubuton muna ang maghari. Ginoo, simbahon ko ang ngalan mo, ang ngalan mo.
Santo Niño, Señor Santo Niño, kaluintan, panalipdi kami Jesus, kinabuhi namo, nga masalaipon, Santo Niño, pasaylo aluwasa ako. O Santo Niño, pasaylo aluwasa ako. Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y muling akayin mo sa landas. Babalik
panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanan niya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkampingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo
Isubay ko likog iwi nga dalan. Ianod ako sa bulog sa kadautan. Kalipay ning kalibutan akong nahuptan. Kinsa pa'y makatupong niining tanan. Ulipon man sa bahandinggi kauban, dili ko mahimo sila biyaan. Ang kahayag kalit ko lang nakitaan, pagbago pagkausab na tagang taman. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihalat ko kining tanan nganha kanimo. Kining mga gutlong nahabilin, di ko na isugal sa pagpamasin. Walay sukod na kalipay, karon na batunan tungod kay ania ka sa kiliran. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ikaw di ay ang lamdag nga gipaabot, nganong karon pamano santo ninyo. Ulahi na ba ang panahon sa akong pagbago? Ihanap ko kining tanan nganha kanimo. Ihalat ko kining tanan nganha kanimo. Santo ninyo kausaban ko. Kahimayaan sa kahitasan, ang imong ngalan gibalaan. Tinghiniining kalibutan, kami imong gidasig sa imong larawan. Kung wala ikaw, mag-unsa na lang kami. Kung dili ikaw, kinsay among sangpiton sa panahon sa kahawang. Ikaw ang among kadangpan, Senyo Santo Niño sa Subo. Nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tawo nga tanan.
asa na lang kami. Kung dili ikaw kinsay among sangpiton sa panahon sa kahaw-ang. Ikaw ang among kadangpan, Senyor Santo Niño, sa subot nang luhod kami sa kamahalan mo, ug nagasimba sa imong kahalangdon. Ikaw ang kaluwasan sa tao nga tanan nagpadayag ka sa putli nimong gugma nga paniingnan hangtod sa kahangturan. Kaming tanan malaumon sa kinabuhing dayon. Senyor Santo Niño, sa sugbong aga ka kami sa mga bukton mo, ug panalipdi kining imong katawhan sa tanang katalagman, Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño. Pagkatahom sundungon sa imong larawan, o Batang Jesus, Dios o Haring Balaan, ang matamis mong pahiyom nagalipay sa dughan nga masulubon. Sama sa bato balani, nakabig mo ang dughan sa katawhan. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus, kahanimo ko isaligan tanan. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayeg nagasimba nagamuyong nga mapawop sa nung nagahulat sa Dios non mong kaluoy. Pagkadaghan sa kabalaka, pagkabugat sa tanlag kong dala, pagkalaot ka nako, dakong makasasala, ihinaot pa unta, inabagan sa imong way kinutubang grasya. Ipadangat ang pasaylo, umakaambit sa imong himaya. Santo Niño, kaluy ako. O balaang Jesus,
kanimo ko gisaligan tanan. Tunggaling awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagaulan sa Dios nun mong kaluoy. Kay ikaw manang tuburan nga matuod sa paghigugma, ikaw manang dalan kamatuuran ug kinabuhi. Dungganing awit gihalad ko kanimo, pulong ug huni tuaw ning dughan ko, nga nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios nun mong kaluoy. Nagadayig nagasimba nangamuyo nga mapaub sa nung nagahulat sa Dios nun mong kaluoy. Ikaw ang kahayag sa mga Sugboanon, sa pag-abot mo sa among kinabuhi. Giluwas mo kami sa mga kasalanan, ug gibayaw ko ikaw sa tibuok kong kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya ka nato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga buhat mo, nganhi ka namo, O Jesus. Ikaw ang bata nga masinugtanon sa amahan. Ikaw ang bata nga nagdala ka na
simbahon ka sa tanang katawhan, pagadaygon ka sa tibuok nga kinabuhi. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug mag-aga kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa tanang mga pulong mo, nagipaambit mo kanamo, O Jesus. Isangyaw ko ang kaayo mo, pagasundon ko ang mga buhat mo. Matinabangon ka, O Senyor Santo Niño. Ang batang Jesus nga niya kanunay sa atong kiliran, ug magiya kanato sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo sa batang Jesus. Kami mapasalamaton sa gugmang gipaambit mo, ug gihatag mo kanamo, O Jesus. Nagpasalamat kami, O milagroso nga Santo Niño, sa kinabuhi ug mga grasya, sa gugma kasaalang kanamo. Kalipay kasakit ihalad ko, santos gamhanan nga Dios, pagadaygon na ngalan mo. Santo Niño, tuburan sa kayo, daghang salamat, O Santo Niño. Way sugod ang gugma mo, ikaw ang hari, akong Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat, Jesus. Sa kalisdanan, ikaw dalampanan. Santo Niño, kami imong kaluy-an. O higala sa kabataan, panalangin ni kaming imong katawhan. Santo Niño, maghari ka sa kasing-kasing ug kalag dinhi kanamo. Simbahon ka, himayaon ka, pasalamatan ang Senyor Santo Niño.
matag gabi, gugma mo ang gibati ko. Nag-awit sa kalipay ug nagdahig sa tanang mga buhat mo. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo ug sa gugma mong walay hinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, o Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Sa tibuok kung kinabuhi, pulong mo pagapuy-an ko. Akong ipatayag sa kalibutan, ikaw ang Diyos, paglaom sa katawhan. O Senyor Santo Niño, higala ko talangpanan sa kanunay. Salamat sa kaayo mo ug sa gugma mong walay kinutubang. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, o Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Itugian ko kanimo ang tanan, kay ikaw ang Diyos kamatuoran. Himayaon ka, himayaon ka, himayaon ka sa akong kasing-kasing. Pagkadaygon ka, pagkadaygon ka, O Senyor Santo Niño. Yubuan kong pagkahari mo, ug simbahon kong pagkabalaan mo, O Jesucristo. Pagkadalaygon mo gayod, higugmaon ko ikaw, O akong Diyos. Kidala ikaw dinhi ka namo, gipaila nga batang palaan, kamayng larawan apan ka
kami mamauli sa panginahanglan o kalinaw ning kalibutan. Kaming tanan kanimo nagmasaligaw. Santo Niño, batang nga balaan, pamatia king hatubong awit nga dinuyokan sa huni sa pagdayeg. Lupa kami sa imong kadait. Santo Niño, hari o kamhanan, simbahon og ilhon nga halangdon, ipadangat ang imong kamaluluy-on. Kanamong nga kanimo matuohon. Santo Niño, ikaw among dalang panan. Nakita mo ang panghitabo sa katilingban. Karon daghan ang makasasala, naglakaw sa hiwi nga dalan. Naghari ang pagdumot, kahakog o bisyo. O Senyor, tabangi kami. Ayaw ihikaw ang langit nung pasaylo. Ligunon mo sa gugma o pagtuo. Kay ikaw man ang dahalan, kamatuoran o kinabuhi. Tultuli kami ngadto sa amahan. O Santo Niño, Senyor Santo Niño, kaluy intawon, panalipdi kami Jesus. Kinabuhi namo nga masalaypon. Santo Niño, pasayloa luwasa ako, maghinulsol magbag-o na ako karon. Itugyan ko kanimo kinabuhi ug kala. Ang kabubuton muna ang maghari, Ginoo.
Buhay ko'y sa'yo iaalay, lahat ay sa'yo ibibigay. Sa piling mo ako'y magbabalik, sa yakap mo ako'y nananabik. Dinggin mo itong panalangin ko, tanggapin ang munting alay ko, at ako'y akayin mo sa landas. Babalik
Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o santo ninyo, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo. Ihalat ko kanimo ang gugmaog ang paglaom ko, kay ikaw ang akong hari ug akong Dios. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang nya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo nga gihatag kanako, busa karon ania ako, aron sa pagpasalamat kanimo. O Santo Niño, ikaw akong gimahal, gidayeg ug gipasidunggan sa tanang higayon ning kalibutan. Ikaw kanunay kong alagaran, ani ako sa imong atubangan. Nangamuyo ug ikaw gipasalamatan, ug sa tanang nya panahon kanunay kong adoraon. Ang gugma mo kaluwasan ko, nga gihatag mo pagkambingan ko. Ang gugma mo kinabuhi ko. O Santo Niño, gugma mo kinabuhi ko. Sa tanang panahon, ikaw ang akong dalambanan. Sa kasakit o kalipay, sa kapakyasan o pagsulay, o Santo Niño, ikaw akong manlalaban. Sa matagtag na ning kinabuhi ko, ikaw ang tinubdan sa akong pagtuo.